Oy, ang ako man ang amigang dunay gamay? Migaw! Oy, miga! Tinuod na! Ngayon magsigit ang kaog dyan, boss! Magkakidney ko no ta? Miga, oy! Ah! Sakto kayo na! Maong ayaw pagkaon ng junk foods aron dili ka magka-kidney! Kuyog kay gumi-gumi! Asa man ta? Ibaligyan na ako akong kidney! Ngano ibaligya man po mo? Ibalit na ako junk foods! Kaya ako kaunon! Ha? Aron po ba? Magkakidney na po ko! Ga? Ngano ga? Kung kintahay ba, usa ko ka mananap. Unsa masad kong klasihan pagka mananap? Kuan kanang usa ka manok nga hingangkan. Kana bang himungaan? Ha? Nga naman okay mo nga man? Nga chicks mo mga ko tanahon? Ay, chicks good taon. Nga grabe man ka makaputa kung dili ka makahikap sa kong itlog. Ga? Mauna kini adlaw ang kikatakda ba? Ayaw gid ba yung taon pasagdi ang ato mga anak ha? Kay kanusa ba lagi na ko na sila gipasagdan? Basin ba ug pasagdanan nimo sila ug wa nako? Ay, dili na mahitabo, oy! Bantay ha? Kay kung dili ka ni kakatuman, kalgon jud ta ka. Nga na naghisgot mga anak? Basin niyo ba? Ug dunay mahitabo nako human sa tanan. Sukad masukad, no? Wapat jud ko makadungog! Nga dunay namatay sa tuli! Edgardo, unsa ka tinuod? Nga namatay man kuno ang iyong mga asawa? O lagi? Unsa man po'y namatyan? Kuan ka ng nadingge? Mao ba? Kondolis tayo nimo ha? Salamat. Unya, unsa na may plano nimo karon? Aw ni dawato na lang ang kamatuoran nga wa na gyud siya. Wadi kay plano, ngay puli ko niya siyang dapit. Kay masugot ay ka. Ug okay ra nimo. Aw kun mao na. Tara, magkuyog ta. Asa man ta? Adto sa purinarya. Mag-usa man ta didto. Akong hangyo ng mga embalmer. Nga ikaw na ipuli na ko pabalsamar sa kong asawa. Hoy miga, kadyo tragod. Ngano nagsige makaglikay nako? Nga unta wa mo koy daotang buhaton nimo. Ayaw pagbuot, kay dunay rason ngano naglikay ko nimo. Unsa man sad ng rasuna? Nga unta single man ko. Unya, bago pa pong namatay ang imong ikalimang bana. Mao ganing naglikay ko, kay basig ikaw ulam ka. Nganong karon ka pa man lang? Asa man ka nagsangit-sangit? Nga nadugay ka maguli. Pasensya kayo ga nga nadugay ko. Doon na magod ko'y babaeng gitabangan dito sud sa bus nga akong gisakyan. Unya, giunsa mo po nimo pagtabang? Akong gitagagwarta ga. Kay wa man siya gikaplete sa riyang singil na siya sa konduktor. Kay nawa lagi ko ang iyang kwarta nga 1K. Ug wa siya kabao kung asa nahog. Unya, maura to? Aw nang hapit na sa karinderya. Nagunsa man mo sa karinderya? Giubanan na lang nako kay gigutom naman daw ko na siya. Wa man siya ikapalit og pagkaon. Maong ako na lang gipalitan. Mao ba? Gwapa siguro kay itong bayhana no? Mao nag-effort ka og tabang niya? Di man gud ga. Nakonsensya ra magud ko. Ngano na konsensya gud ka? Ako ba yan nakapunit sa 1K niya? Unfair dyan na ning kalibutan, oy! Kung gwapo gani gipaningot, ingnon na yung hat. Kung pangit gani, ingnon na yung lood. Naapay uban din ang magpatato. Kung gwapo gani, ingnon na yung call. Pero kung pangit, ingnong adik. Naapay mga babae o gwapo ang mototok, kiligon na yun. Pero batig naong, ingnon na yung manyakis. Og tapdan pa do gwapo, sulmit na yun ang tawag. Pero og pangit, hold upper. Naunsa gud ka diha, Edgardo? Nabuang ka na? O tanawara, ug magyaw-yaw tang maurang usa, nabuang na. Di pwedeng, nagbagot-bot lang. Naghinuktok man gud ka. Ay naguna-una lagi ko sa kondam go gabi iga. Kayon sa mong pwedam gud nimo. Hapit lagi ko na kumahog sabog kayong pangpang. Unya, Mayo na lang gani kay wa ko madayon sa pagkahagbong. kay nga naman. Ay nakagunit man kog sagbot nga labong. Bantugay ra di ay. Nga naupaw na nigmaayo akong atubangan. Kay nga naman to. Mangutana ka pa? Nga imo manggimo sagbot nga labong ang akong bulbol. Ga, nakoy pangutana nimo ha? Unsa man po naga? Love pa baghapon ko nimo bisan og buntis nako. Aw uga oy. Tinuod ka ga? O lagi, love kaayo. Unya, si bibi sa kontihan. Love gihapon nimo. Ay siyempre good. Umaabot na ba yan nato ng anak ug umaabot na pod kong amahan. Unya, si kumpare ga. Ay para good. Ngano na open man na si kumpare sa to pa istorya.
kuan manggod ka. Kanang siya man ko yamahan ni nga akong gisabakaron. Nak, unsa ka tinuod nga dili man kuno ka kabaong mo ihapog numero? Kinsa may ingon na nanay? Ay ang imong maestra. Lagi nay? Sus, Ginoo ko ni May Edgardo. Liwat sud ka sa imong amahan. Unsa goy liwat nay? Maayo pa manggod kong tatay. Kay mas kaya man akong maihapog 128 kaysa niya nga duha ray kaya. Ngano na kaingon gud ka ana? Di ba di ko makaingon nay? Nga nakadungog man kong tatay kaganina. Miingon pa man gani siya sa iyang babaeng katawag. Nga pasensya na jud ka lang ga ha. Duha ra jud ka raon akong makaya.